Once again, mayong gabi sa tanan. Gabi usab. Holy Wednesday. Bahin kini sa usa ka tradisyon kanato nga niini nga Miyerkules ato ning gitawag. At the same time, Holy Wednesday, at the same time, it is a holy healing mass niini nga simbahan. Today we live in the world which faith, trust no longer exist most of the people. Especially katong daghan kay nga kwarta nga tao. Kung maghihapon, nagkakakwarta, magkuha kag pusil, yung pusulin na mong kaugalingon. I don't know what's wrong with that. No? Kasagaran kini nga panahon nga ang atong kinabuhi ginadumala ta sa gitawag nato nga 5 senses nga musunod ta kung unsa ang atong nakita o unsa ang atong nadungog. On the contrary, the principles ang prinsipyo sa Ginoo is more on believing thing which not yet we possess. Nagatuo ta nga pinaagi sa pagtuo nga wala pag yun nato makupti physically. Mag-observe ta sa Holy Week. Believe that Christ died for us on the third day. Nabanhaw siya. Not only He died for our sins, pero sa tanan area sa atong kinabuhi, physical, spiritual, and material, every area sa atong kinabuhi, especially ang gitawag nato nga what we call sickness, sa mga sakit sa atong tagsatag sa kinabuhi. Sickness, unsa man ni? Is it a blessing or a curse? Daghan maingon nga gitagaan kog sakit sa Ginoo o sicknesses, diseases sa akong lawas. Maybe iyang kabubuton para sa ako nga magkasakit ko og mahimo kong pobre. If we need healing, kung kinahanglan ta og kaayuhan in every area sa atong kinabuhi, sa ako nang gisulti, physical, spiritual o material, then faith is essential. Importante kaayo na kinahanglan ta sa gitawag nato nga pagtuo. Amen ba ta ana? Hebrews chapter 11 verse 6. Without faith it is impossible to please God. Now, in 2 Corinthians 5:7, nagaingon, kay nagkinubuhi man kita pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi sa atong makita. Move by faith. This is usani ka area nga we judge some things in our lives unsa ang atong gitawag nga makita. Naghuna-huna ta sa atong kaugalingon nga ang akong mga pag-ampo sa uban through your faith, that healing will come to others. The answer is yes. We can be healed through others' faith, but it is a scriptural exemption. Maybe eksakto but not a rule. So, atong dawaton, you abide with the rule rather than by the exception. The rule is we have to develop our own faith. Amin ba tana?
kinahanglan nga atong i-develop ang atong kaugalingon nga pagtuo. Even Jesus was with his disciples. Dili siya makahimo og mga mirakulo tungod kay ang ubang tao dito walay pagtuo. Now, in Mark chapter 6, verse 1 to 6, nag-iingon, si Jesus mibiya ni adtong dapita o mipauli sa iyang lungsod o mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Niya nang adlaw ipapahulay, miadto siya sa sinaguga o nagtudlo sa mga tao, daghan ang mga tao dito sa ilang paganungog kaniya, nahibulong silang tanan, busa nangutana sila, diin man siya, hikat oni kining tanan. Unsa man matang nakaalam kining nabatunan niya, o giunsa man niya paghimog mga milagro. Meaning, people saw the miracle nga gihimo ni Jesus. Verse 3, dili ba siya mao ang panday nga anak ni Maria? O igsuon niya si Santiago, si Jose, si Judas, si Simon. Dili ba ang iyang may igsong babae aniya man din nagpuyo? Tungod ni ini, wala mo tahod kanila ang mga tao. Usahay makaminusta sa mga alagad sa Ginoo. Asa man na siya gikan, bugoy-bugoy mo lang na niadto. Nagkalabanit man kinabuhi na. So, morning observation. Si Jesus miingon kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawas lang sa iyang kaugalingong lungsod kay kadugo, mga kadugo ug banay. Wala siya, remember this, wala siya maghimog milagro dito gawas sa paghikap ni adtong pipila kamasakiton og sa pag-ayo kanila. Natingala si Jesus sa pagwala nila'y pagtuo. Daghan na kay mga milagro miski sa atong tagsa-tagsa ka mga sitwasyon. O makita gihapon nato sa Matthew chapter 15 verse 21 to 28. Nga ang usa ka babae nagkinahanglan og kaayuhan sa iyang mga anak kay naay sakit. So, nagtuo siya. Even though a distance ang iyang anak to sa balay, gusto niya makita si Jesus. In verse 28, 27, ang babae mitubag, tinuod ka na Ginoo, apan bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mga muhmo, nga nahulog gikan sa lamisa sa agalon. Verse 28, si Jesus mitubag kaniya, babae, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gipangayo, og niadto kayo dayon, gituthuan na ayo ang iyang manak. Gituthuan. Manang uso din ng tutututho. Bago maghilot, tuthuan sa ka. Yamyaman sa ka. O dili nagikan. Pero si Jesus man during that time, siya ang naghimo ato. So no question. No? Pero sa akong ginasulti, na namatay. Bago mo adto dito mga dikon o mga pare, magaji sana sila. Kung sa mga kabugat na ilang panghaji, okay naman ang magaji ka. Pero, pag human panghaji, kinahanglan dalitan nimo og kulapo. Og beer ba karon? Para kuno pahalipay. Ikaw maisa na dahil nga tradisyon. Pero dili ginamaayo nga tradisyon totally. I tell you for that, no? Dili ginamaayo. So, even Jesus was there with them. Jesus cannot do miracles because of their unbelief. So, nakinahanglan taog gitawag nato, kinahanglanon nato. The Word of God essential for healing. Essential for healing. Number one is our faith. Amin matana. Ang atong pagtuo. Doubt kills. Essential for healing. Number two is confession. Mo ato ta sa gitawag nato nga doubt. In James chapter 1 verse 5 to 8. Apan kon
diha kaninyo may nagkulang og kaalam, pangayua siya sa Dios og dili gyud siya mapakyas kay ang Dios, mahinatagon og maluloy man sa tanan. Apan pangayua uban ang pagtuo sa wala gayo pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mosunod bisan asa huy pa sa hangin. Ang tao nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo. Kay maduha-duhaon man siya og walay tumong ang tanan niyang pagabuhaton. Doubt pag gitawag nato nga pagduha-duha. Next is confession. Why confession? Pagsugid. How important, unsa ka importante ang pagsugid? Confession is simply agreeing with God. Ni-agree ta sa Ginoo ug sa iyang pulong, wala ta magitawag nato nga magsalungat. In John chapter 6, verse 63 ni kayon, ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu. Mao ang Espiritu sa Dios og dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang Espiritu nga naghatag og kinabuhi. Saying what God says, John 63, speaking God's word. Amin bataana. Nga ang Ginoo mo ayo. Amin bataana. Ato na isulti. Lord, imo ning pulong nga ikaw mag-aayo sa tanan natong mga sakit. Lord, imo ning pulong nga ikaw magsangkap sa akong gikinahanglan, pero wa mo abot ang pagkaon. But do we continue to do that? Yes. Because there is power in the Word of God. Confession, making our lips agree with God. We receive from God only things that we believe. Amin ba taana? Makadawa tagagikan sa Ginoo sa mga bato ang kung sa atong gitahuan, we believe. Mark 11:24, it says, whatsoever things we desire when we pray, believe that you receive them and you shall have them. Meaning, motuo ta. Right now, natay mga sakit. But we have to believe that a healing power will flow. Kay kita namanis ta kanunay to see is to believe. Namanis sa itong ginabuhi sa atong tagsatagsa ka emosyon. Romans chapter 10 verse 9. Nagingon, maluwas ka kon ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo og sa kasing-kasing motuo ka nga gibanaw siya sa Dios. The word save in Greek means sozo, which means naayo ta spiritually and physically, healed in the body and healed in soul, or saved from sin and saved from sicknesses. Now, derita karon gabi una. How to receive your healing. Kung saan na to, pagkadawat ang kaayuhan na gihatag ka na to sa Ginoo. Iya na ning gihatag, dugay na kaayo. Now, in John chapter 14, verse 13, og buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan nga pinaagi sa anak. Kung mangayo ka bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Bisan nagsulti ta ani kinasing-kasing. Naatay pagtuo. John 16:23. Inig-abot niya itong adlaw, dili kamo mangayo kanako bisag unsa, sultihan ko kamo nga ngamahan mo, hatag kanyo bisag unsa inyong pangayoon kaniya, pinaagi sa akong ngalan in the name of Jesus. That name is a powerful name. Mugamit galing ka anang ngalan nga si Jesus. The devil will situate nga ang imong gipangayo dili maabot. Pugngan kaniya.
O usahay mabother ta ana ang atong pag-ampo dili makaabot. Why? Because of our character and attitude sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. If we ask anything according to His will, and certainly healing is His will for us. Ang kaayuhan, kabubuton sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Our asking must be in the name of Jesus. Powerful name. Dili itong Jesus nga akong silingan. Wa to'y gahom nga ngalan. Nay usa ka istorya nga magkumpare. Panahon sa penitensya, isabot sila nga, pre, ay lagi nang iga ang akong hubag diya sa kong sampot. Pero sakit. Penitensya maghihapon ni, pero ayaw iga. So matuod, bunal-bunalan niya sa likod. Nasayop man siya bunal karon. Nabunalan man ang hubag. Di suko kay siya. Gidagan-dagan niya ang kumpare niya. Pala, sumbagay sila. Ang mga tao sa dito sa nananaw siya, ningong po ka, pait Ginoo, pait Ginoo, pait Ginoo. So nabungkag ang ilang prosesyon. Kaya lagi ko na ng hubag. Dabi kay hubag mo gito. Namay nana dato, di sakit kayo. Di unta siya magpitininsya. So nagpinitinsya mo siya. So naigo. So sumbagay sila. Nananaw sila. Pait Ginoo. Pait Ginoo. Number 2 is Matthew 18:19 to 20. Power of agreement. It says verse 19. Og sultihan ko pagayod kamo. Kung duha ka ninyo dinhi sa yuta makauyon sa papangayo bisag unsang butanga kini ihatag kaninyong sa akong amahan nga atuwa sa langit. Kay kon may duha o tulo nga nagatigom sa kungalan ana ako uban kanila. Power of agreement means we agree. Ang puan galing ta karon, mingon ta nga lisod ni akong sakit. Mura wag di mamutubag ang Ginoo. Right then, you nullify your prayer before God. When the priest will anoint you with oil, naatay gitawag nga power of agreement. The priest agree and you agree. Then, expect a miracle from God. Ang uban makakita og bisyon. Ang uban dili sa kaayuhan. Kaning visions deceptive kayo ni. Kay sag-asa na ko nga lugar. Na lugar nga akong giadtuan, o niya, na ako na sa vision. Ang ambisyon mo ni, na usa ka pare, nga nanda de sa altar, nagkuha na siya. Nag-misa na siya. Nya na-light, suga nga ni hinay-hinay og naog. Pag naog sa usa ka suga, uy, nakita na to, usa ka pare. Katong nagmisa dito nga pare, o katong niabot, niingon tong babae nga naay pananawon nga, gipapahawa siya. O gipulihan. So, mangutan na pag-isa ka, unsa may meaning adto? I think it is not really a good vision. Number 2 nga pananawon, sa usa ka simbahan, o sa ilang simbahan, nga akong ituan, na ibuaya. So, kada tao nga musulod dito, paakon sa buaya.
Unya, ang iyang istoryahan pa niya, asawa sa pari. So, ang siya nga naam kay vision, pero kada sulod sa simbahan sa mga tao, iyang paakon. Ingon dayon tong na-vision nga, sister, on sa may imong interpretation na. Ang siya nga, katuro mga gahig ulo, masupilon nga di mo sunod sa patakaran simbahan, mo to'y paakon sa kuan, buaya. So, walay pangutana, lakaw. So, a lot of things, bisis sa akong mga experiences, nagoy yawa nga magsinamok. I always been going to Kalibo. Ya dito sa pag maubot ko, masakit ko. Kung saan niya? Kabalakan na sila ito, anong nasakit. Father G akong kuyog, Father John. Kung okay ra ko, magwali ko karon Domingo. Papahulay lang ko ninyo. During Sunday, makabarog man ko. But after that, atake na sad. No? Nga, di man ni COVID or whatever. No? Basta kalit lang ko nga maluya. No? Galabad akong ulo, pero ko nga abnormal yun kay dili man ni nako mahimo. Di man ko kadawat ani diha sa ingoog. So, sometimes evil spirit attack us. Even in the synagogue, na-remember ninyo nga mismo si Jesus nga nagtudlo siya dito sa sinaguga. Naayusa nga giiwaan nga nagsinamok. Na-remember na ninyo? So, dili sa kuan diri sa ato simbahan. Nalay kalit nga mo singgit diha ula unta karon. Nga magsinamok. There's a lot of prophecy sa simbahan. When I went to one church, daghang ka prophecy. Sirit lang, left and right. Katapusan, ako yung ipaundang sila. Undangan na ninyo kay dili maayo. Usahay, di magpatuo kayo, mukuha kayo sa mic. Kuwaunday mic daw mag-prophecy. Pagtanaw ginako nga gikuha niyang mic, sinyasa na itong choir leader nga, doxology. Praise God. Ano siya? Isa kalihok ba kung padayon siya? Balik na lang siya. Siya nga nagkurug-kurug naman ko dato nga gusto na ko naisulti ang Ginoo sa ako. Gawa ka mananghid sa pare o ka mananghid sa obispo, then that is null and void. Dili na gikan among gihimo, imong gihimo sa Ginoo. So, there is a power of agreement in unity. There is strength. Amen bataana. In Ecclesiastes chapter 4, verse 9, ang duha mas maayo kaysa usa. Labaw nga mabungahon ang ilang pagbuhat kay may katimbang man sa usag-usa. Kung matumbang usa, tabangan siya sa iyang kauban. Apan kon mag-inusara lamang siya og unya matumba, wala gayoy makatabang kaniya. Amen batana. Lone Ranger dili gina maayo. Muna gibawa gina sa ato. Mga dili ta ginahanglan. In James chapter 5 verse 13, tingon, kung may nagkalisod-lisod kaninyo, paampuha siya sa Diyos. Ang nagmalipayon, pag-aawitan, mga awit sa pagdaig. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan. Aron mag-ampo alang kaniya og sa ngalan sa Ginoo magdihog siya glada. Ipatawag. That is the duty sa usa ka pare, sa usa ka deacon, sa usa ka obispo. Hello? Di mo mauwaw patawag. Kamu mga membro diri simbahan, di mo mauwaw. Kay inyo nang katungod as a member of this church. It is our obligation. Amen ba mo, anak? Di mo mag-ulaw-ulaw. Gamiton mo na siya, ay, dito disturbo lang ka. Ay, nagsinamok dito.
Ay, nag-adto dito ko, way snack. Way manok dito ng litson. Ay, nag-adto dito. Nga mo adto pag yun, pag human adto nga, way yung litson dari nga manok. Ipatawag. Lahi sa nang muanhita diri sa biyan. It is our responsibility. Sabot mo na mga kongregasyon. Hello, kasabot mo na. Dili ta angay maulaw. Kung unsay atong mga sitwasyon, atuan ninyo yung pare. Pinagi pare kanina, tulo na nakabuk na. Himuon pa natin 4, 5. Kung adunay nagmasikiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan. Ipatawag. Tao ka. Ali din ni Father ay paglangan-langan. Sakit na kayo kung hawak. Sakit na kayo kung lughan. Aron mag-ampo, amin bataana, ipatawag aron mag-ampo, alang kaninyo, ug sa ngalan sa Ginoo magdihog siya glana. Healing. Nagikuan sa Ginoo kanato. Now, in Mark chapter 6, verse 13, nag-ingon, ilang gihinginglan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilaglana o giayo ang daghan mga masakiton. Gihaplasan. Ikaligo ba ka ito? Gihaplasan. Ato, gamay ra ba itong lana? We learned that the disciples did the anointing with oil. Every person who is sick has a Bible right to call for the elders of the church to be healed. Inyo nang katungod. Ginibisaya lang eh. Gin-English lang ako. Every person who is sick has a Bible right to call for the elders of the church and be healed. Dili ta ngay maulaw. Labi na gyud kung titer ta, so dito mawaw. Hello? Amin mamana. Di man nun ahunghungan ng mga pare sa Ginoo nga paglihan sim sangit, di man na mo ingon ang mga anghel sa langit o ang balang espiritu nga wala ba na magtayt? Ay sana ampu eh. Wala na. We are free from that. Pero mas maayo kung maeksaktohon nato ang atong pag-alagad o pagpangayo o kaayuhan sa Ginoo sa iyang mga prinsipyo nga walay hindrances. Nga ang Ginoo magasangkap sa tanan natong mga gikinahanglan. This morning, murag, kuasa naman ko mangitag kwartada ni Lord nga. Nag-repair kong balay. Suti man day alang-alang ni mag-repair og balay. Pero tinggas to hapod. But the provision of God is there. Dili buylo. Hinahinay lang bulusok. Karon imong paliton lansang, plywood. Itos junior mo order nga bisa plywood 17 ka buok o 19 ka buok, 3/4 marine pag yun. So, mil na. Pero pa ko ka-order, pero order na ko uban. Pero kinahanglan man na pagabuhaton. But wala pa ko pasagdi sa Ginoo during this time. But I'm praying especially sa atong lugar. No. Nanay provision. Naingon na sila nga, okay, dirira mo. Pero ang balos po, ang rinta po, tagalangit po. Okay, problema. We are planning to build a church dito sa dapit sa
bunkhouse sa DPWH. So, dito dapit. May dito kay Nutas Dikon dito. Ikaw yung gasto dito, Dikon ki Kay kamay tuwa dito. In Mark chapter 16, verse 16 to 18, it says, ang mutuo o gibunyagan malawas. Apan, ang dili mutuo silutan. Og mao kini ang mga timaan nga mabatunan sa mga mutuo. Ang sa akong ngalan manghingilin siya mga iyawa og manultig sila lain-laing sinultihan. Pagkakapot sila mga halas og kon makainom sila hilo, dili sila maunsa. Itapiaw nila ang ilang makamot sa mga masakiton og mga ayo sila. Anybody, as a believer, anybody can lay hands to the sick. And the promise is ang saad, they shall recover, mga ayo sila. Bisag ka mo. Lay hands on those people. Especially ka na inyong mga anak, mauwa mo, inyong mga anak, paglihas na. Nga mutubo sila nga matinud-anon o mahadlukon diya sa Ginoo. Amen ba mo, anak? As we learn today, healing belongs to us. It is the will of God. Naata dari karang yubiyo na. We need physical healing. We need financial healing. We need material healing in our lives. Dawata na and believe that by faith, amin bata na, mutuog tanga ato ning madawat bisag wala pa. Munang pagtuo. O pagalin na to madawat, mutuo na ta. Whatsoever things we desire when we pray, believe that you shall have them and we receive them. What is your need this evening? Unsa ang inyong tagsatagsa nga panginahanglan sa Ginoo? Di ko mo to nga wa mo'y panginahanglan. Tanan-tanaa. Amen ba ta, anak? So it's just proper for us. As the priest will laid hands on you, believe that you receive the healing power of God financially, spiritually, and materially. Mutuo ta na. But after that, we have to abide the principle of God in our lives through our giving. Kaya ang giving, yun, dito na ang proteksyon sa Ginoo sa ato, especially sa paghatag nato sa atong ikapulo. I will not allow the devourer, dili na ko i-allow si Satanas na magsinamok sa inyong finances, sa inyong mga anak. God will cover us. Amen ba tanak? Kanunay ko nagsulti, ka maurag yun na ang gisulti sa pulong sa Ginoo nga makahatag na to og proteksyon is through our giving of tithes and offering. Amen ba tanak? Yan yung tanan sa pagpanindog.